Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Annalie. Hingkod ang pangidaron. Minyo og may mga anak. Taga Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa amahan sa kamagwangan kong anak. Wa naman gud siya magpakabana ini. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang 18 anyos pa ko nga nanganak sa among anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Nganon dili man nimo hilom ang bata, ma. Nga gisayaw ko naman unta ni. Ay, dili ta nang hilak sa bata. Gustong magpasayaw. Sige, gutom na. O baka basa ang diaper. Ha? Bago man nila kong gilisan og diaper. Kaya kang nagpupo. Gigotom di ay nga. Kapag ugong na nakapupo. Bebe, sabay patutoy. Kaya ba sige gutom na na. Pagawas ng imong suso. Ayaw pag uwaw-uwaw. Kay og mainahan na ta. Mawagin ang tanang uwaw. Bisag na apatas publiko. Magpatutoy kita sa bata kung gutom mo na kini. Kay ang angog. Papagawon mo ang bata sa iya paghilak. Sige na, patutya na. Ma. Dali, nak. Totoy na, anak. Totoy na ni mama. Ha? Mahilom na ang hilak. Perting nakasup-sup sa imong totoy ay. Ay, tiyaw mo na. Gigotom giday imong anak. Apan ikaw nga inahan, wa makasabot kung sige bati sa imong anak. Maonan na. Sa'yo manggod kang nanganak. Ma. Ay, kabata pa ni mong nanganak, Annalie. 18 anyos ka pa lang. Labaw pang way buot ang nakapamabdos ni mo kay 19 anyos pas Kevin. Sige na lang, good ma. Kay niya naman ni. Mabalik pagod na to ang tanang panghitabo. Nahamot lang. Maganing wa na tayo mahimo niya na. Kay gipamayan ka naman sa pamilyang Kevin. Pero, ma, pwede pa ba nga bakwion ko ang akong pagsanong sa ilang pagpamain ako? Ha? Nga no good? O sa buti mo ipasabot anili. Pwede ba nga dili lang una may magpakasal, ma? Hala, nga no kung niabot mo na si muna una o intaon, mauwawan ta, anak? Di na lang nato una-unaon ang uwaw magod. Di ramang good kay ako lang ang naingon, ani. Kaya nga no, unsa man ang imong rason nga mo atras ka man sa gikasabutan tang kasal sa amahan ning imong anak, ha? Unsa? Ngano manan? Kuan lang, Kevin. Kanang mga bata pa manggod ta. Magtigom lang gud una ta magpakasal. Unsa may angay tang tiguman, ha? Nga ako ang maginikanan among gasto sa atong kasal. Kuan lang, kanang siguro lang una nato ang atong mga desisyon ba, Kevin? Og samtang magtimbang-timbang pata sa angay tang buhaton. Magtigom lang una ta alang sa atong ugma uban sa atong anak. Kamaylain ka ng laki? Unsa? Uy, pataka mo lang ka, uy. Suma sa uyab pata. Kabantay bagog ka nga may lain ko. Nga kita may magsige kuyog-kuyog hangtod nga namabtos ko. May gisiligan yung kang laing laki. Maong yano karakayong mo atras atong kasal. Sige, ay kabla ka. Di na ko magsamok pa nimo. Pakawawan mo nimo sa mga tao. Kevin! Nga nung wamang kumasabti ni Kevin, ma. Nagkasulti sad mi sa ginikanan ni Kevin. Kay mo anhiyon ta sila kay gusto nga makigsulti nimo. Apan akong gipugngan kay basig unsay ilang buhaton ang masulti nimo. Bago ka pa ba nanganak kay murag nasuko sila oy sa nakabuot imong hukom nga dili idayon ang inyong kasal nga nakapangandam naman kuno sila. Sayo pagod ko sa akong plano, ma. Di ba maayo man nga dili lang una may magdali-dali? Unya, nga nung dagdali-dali ka man og pahilabot in taon atong laki, ha? Oh. Nga ni Mabdos manoon ka. Ma,
Respetahan ko ang imong hukom. Kay og pagsunti ka, imo bayang kaugmaon ang mataya kung sayo kang magminyo. Apan, murag may lain pagyud kang lawom nga rasunda, nga anong ni back out ka. Ha? Nga ano manggid ni, anili? Tapulan manggod siya, ma. Unsa? Ang kunon ko, nga nasayop ko sa akong desisyon, kung nga no nagpada ko sa kainit sa among gibati sa akong uyab atong hikayuna. Og wasab ko magdahom gyud nga mumabtos ko dayon. Pero diha na nako malantaw, kung unsay mahimo kong kaugmaon sa amahan sa akong anak, nga tapulan man kaayo siya. Permi lang magsalig sa iyang mga ginikanan. What if wa na ang iyang mga ginikanan? Magunsa naman lang mi. Maotong wa ko mo padayon sa gikasabutan namong kasal. Kay gusto ko unta nga makita una nako nga magbag-o siya. Og dili pa man sa gud mi dugay nga nagkauyab dihang nahitabo mi. Maong gusto unta nako nga mag-ilhanay lang usa mis usag-usa. Apan unya, Nga naman ka. Hingos-hingos ka man diha. nindot kayo ang katuog sa akong anak, ma. Nyag nindot. Muhilak day noon ka, nga nindot ang katuog sa imong anak. Angay kang malipay. Aron ka pahuway kag bantay. O baka, makahigayan ka dito kuso-kuso sa mga gipanghumulang lampin sa bata. Kay kuan, ma pa. Wa siya kalibutan sa nahitabo na mo siyang amahan. Hilak na pod. Digid na makatabang anili. Unsaon man ako, ani, ma. Nga wa naman gid magpakabana si Kevin sa among anak. O kung pangayuan ako, daghan kayong rason. Sama sa mans pananglit bese ang rason. Kay wala ko na may relasyon. Maong dili na siya masustinto sa bata. Pasagdahin na lang makihaan nili. Oy, paningkamot na nag-imo. Aron mabuhi nimo ang imong anak. Pangitag trabaho. Ako na bahala mo bantay sa akong apo. Ma. Sa katapusan, nakatigom rin ko kwarta para makapalit ko og ako ang cellphone. Nga wa masakripisyo ang panginahanglan sa akong anak. Og naghatag-hatag pa ko ni mama nga nagbantay sa akong anak. Oh, may nag-text na ako. Uy, ang ako maning amika. Nga mo inagbuhat na ko sa akong FB account. Hoy, Day Anneli, pag Facebook, tanawa ang FB account ni Kevin. May uyab naman di ay siyang lain. Oh, may lain ang uyab si Kevin. Nga naman, Kevin. Nga naman. May uyab na akong lain. Kaya ano doy? Doon ako buti relasyon. Nakigbuwag pa kukunin mo? Wa man tingali. Ang pagbalibad mo sa tong kasalunta. Mauna to. Kevin. Ayun akong sumuka. Kay malipayon ako karon uban sa akong uyab. Kung maoy mong desisyon, wa na ko'y mahimo, ana. Ang ako lang apaso ni mo karon, mao ang pagsustinto mo sa atong anak. Kay dili na ko kaya nga maurang usa nga mo padako niya. Bisag panggatas og vitamins malangunta sa bata. Kay nagtrabaho ka naman di ay isip guard. Di ba nga nagkasulti naman ta na? Nawa na tayo relasyon. Ang dinisag ko angay nga mo sustinto pa sa bata. Ang ayaw na kong sumukaw pa anili. Oh, Kevin! Tanan akong chat sa amahan sa akong anak, iyan ang gi-ignore. Hangtod nga nakakita ko og laing lalaki nga nidawat nako og sa akong anak og nangminyo mi.
Nakaanak sa mi og amo. Apan patas ra gyud ang iyang pagtan-aw sa iyang mga anak diri nako og sa anak ko sa unang nakapamabtos nako. Apan dili sad gyud ingon anak kadako ang iyang kita nga makasustener namong tanan. Maong magkinahanglan sad unta ko sa sustento sa amahan sa una kong anak. Apan nagmagahi gyud hinuon siya. Kay kuno minyo na lagi kuno kuslain. Dili na ko angay nga magsamok pa niya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, husto ba ang amahan sa akong anak? Nga di na ko angayan nga mangayo niya og sustento sa among anak, kay naminyo na ko sa lain? Unsaon man ako nga makasabot siya, nga bisag minyo na ko, wa ka na magpasabot nga mawa na sab ang obligasyon niya sa among anak. Ikaduhang pangutana, makapasaka ba ko og reklamo sa amahan sa akong anak? Di ba noon mas mosamok pa mi, og maayo kon mudangop ko og mga ingon ini? Asa man sad ko moduol kon moreklamo ko. Ikatulong pangutana, unsaon man pagpaagi ana nga kintahay, dili na lang ko magsamok pa niya, og sige og pangayo og sustento. Og ang iya na lang gitrabahoan o agency ang muhog og sustento sa bata. Naabayngon ana nga paagi? Kay iyang trabaho usaman ka gwardya. Ikaupat o katapusan, nisaway unta ko og duol sa DSWD about anang single parents assistance. Apan ingon ang among silingan, nga dili ko na kumatawag nga single parent, kay minyo namang kuno ko. Sakto ba sila? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Annelie. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban. Ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Of course, kami mangyud gihapon ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, punto medikal, personal, behavioral, mga problema na to sa mga ginadiling droga, kinsa nang mga na-depressed, mga naay anxiety attacks, panic attack, kinsa nang nagproblema, nag-alboroto, naglagot, nagdumot, napungot anang ilahang kaila, kapikas, kabanay, ilang parinte, ilahang amiga, higala, silingan. Sus, kadaghan gid atong mga atimanon sa mga problema, pero naami na aning ato ang programa. Mo na ipadala dayon ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ang ato ang letter sender, tawagon nato siya sa pangalan nga si Annelie. So timing kay ning ako ang pag-greet nimo Josil ha, kay taga Bohol ang ato ang letter sender. No, gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page, no? Nipadanig suwat si Annelie tungod kay ang amahan sa anak niya dili mo sustento sa bata kay naminyo na kuno siya glain. Ngigara niya, katong panahong lami pa mo, labing-labing pa na apa. Sige lang, unang pangutana, husto ba ang amahan sa ako ang anak? Nga dili na ko angayan na nga mangayo niya og sustento sa among anak kay naminyo na ko sa lain? Unsaon man nako nga makasabot siya nga bisan minyo nako wala na kana magpasabot nga wala na sab ang obligasyon niya sa among anak. And you are correct, no? Because ang relationship sa papa ug sa bata, sa mama ug sa bata, di man na siya connected sa relationship sa amahan ug inahan anang bataa. Lain ang relationship sa amahan ug sa bata, no? Ug sa bata ngadto sa amahan. Therefore, ang ilahang obligation as a father attached gud na ngadto sa bata maski pa wa nagkadayon ang mama ug papa. Nganong di man po nimo hatag? Pasi nakagusto pa ni unsa man ni na hurt nga naminyo ka, no? Dili man na mao unless naabot sa punto nga gi-adapt baron no sa imuhang bana karon ang imong anak legally, meaning ning agi mo sa court proceedings of kanang gitawag natug adoption, unya gigirol sa court nga gitugutan ang kanang imong bana karon nga mahimo ng amahan anang imuhang anak,
Then ang katong iyahang biological father mahug na gyud nga nakuhaan na og legal and parental authority. And that is the only time nga makwala na ang iyahang obligation as a father. Unsa man ning mga obligasyon sa usa ka papa? Kanang paghatag og suporta, ayuda, no? Ang support can be financial, pwede pug emotional, no? Nga and psychological, pwede gyud nga iyang physical presence also as a father. So long as tugutan pud nimo siya nga mga mahan and dili lang nga ang ato ang tuyo pud suporta rasad. Basin pud mga nga naapoy mga underlying issues anang inyuhang relationship, no? Ikaduhang pangutana, makapasaka ba ko og reklamo sa amahan sa ako ang anak? Di ba noon mas masamok pa mi og maayo kung mudangup ko og mga ingon ini asa man kumuduol og mo reklamo ko? Samok and gubot, aside from that hassle, ang kanang magkiha-kiha pagyudta, sa tinuod lang nga labi na nga kaning mga butanga, di manggod na siya gyud angay untang paabton og korte og kiha. It's something na pwede ra gyud ninyo masturyaan as mature individuals kung kamong duha ni recognize gyud mo nga kamo ang amahan ug inahan unya isip amahan ug inahan na amoy duty and responsibility sa pagpadako, pag-atiman, no? Pagtambayayong anang inyuhang anak. So dili na gyud unta na siya angay pa, pero naagyoy instances nga mapugos, no? Ang usa ka inahan sama ni Annalie mapugos na lang og kiha or magpalaban sa korte tungod kay ang laki mulimod mangyud sa iyahang responsibility as a father. So anang mga ingon anang higayon na mapugos gyud ta. So pero ang ako alang nga kung pwede musuway sa ta kanang namang gyud na yung sa amo ako at least in my practice sa akong pagkaabogado dili man gyud ko dayon ganahan mukiha dayon ipaagi pag yun na kog diplomasya suwayan pag yun na kog pwede ba masturya pwede ba nga mag sit down ta magsabot ta magpinirmahay ta unya umupirma ta makasabot ta nga ato gyud ning sundon tumanon ang ato ang kasabutan para hapsay wa tay gubot magmalinawon ta move on ta. Anak gyud unta na, no? Unya kung dili gyud, okay, then that is the time nga mo resort na gyud ta sa kiha o korte, and that is the time also nga ikaw Annalie murag magkinahanglan na gyud pug ka og serbisyo sa usa ka abogado. Okay? Ikatulong pangutana, unsaon man pagpaagi ana nga kintahay di na lang ko magsamok pa niya og sige og pangayo og sustento ug ang iya na lang gitrabahuan or agency ang muhulog og sustento sa bata naabay ingon ana nga paagi kay ang iyahang trabaho usaman ka gwardiya. Okay, there are two ways pero di gyud pwede nga wa kay buhaton or dili siya pwede nga di siya mutugot. Now di ba ning ingon ko nga usa ta mukiha kung plano gyud natong mukiha pwede gyud nga mo adto ta sa either padig barangay, pwede ganig manghangyo baron tas ginikanan, kanang somebody nga common nga inyo ganing girespeto ug mutahod nga willing pud nga mohusay ninyo. Unya magsabot mo, magpinirmahay mo, unya pwede man gyud pud nga di man gud mo kinahanglan magkita all the time. Pwede magsabot mo, magpinirmahay mo nga musugot siya nga kanang diretsog dedak nga ikaw na lang mo kubra ditog mo kuha. Pwede po nga magsabot mo kanang gentleman's agreement nga na ako'y bank account or na ay Palawan ipadani nimo kani nga address or kana so magina mga GCash i-send automatic kada 15 ha 15-30 pilay kantidad mauni ana ba para di na mo maghasol each other di mo kinahanglan magkita kay basin magkainitay pod mo usahay common baya kayo na now og dili gyud muna akong giingon nga adto tag korte ang korte nay mumando nga pabayron ka ug di pag gani ka mo patuo sa korte sukto na tong agency or ang imuhang gitrabahuan kay ingnon na ang korte na ang huwes na moingon nga oy Benlene ay nagihatag ang 2.5 kay para ni sa support sa iyang anak. Okay, court order na.
Ikaupat og katapusang pangutana ni suway unta kog duol sa DSWD about anang single parents assistance. Apan ingon ang among silingan nga dili kuno ko matawag nga single parent kay minyo naman kuno ko. Sakto ba sila? Yes, kay ang single parent or solo parent, meaning to say, wa ka na minyo. It means to say, ikaw rang usa, nagpadako, nag-rear, nagasto para sa imuhang kaugalingon o para sa imuhang bata. Karon nga na minyo manggug ka, gipasabot manggud ana nga naakay bana, nga muabag, mukuyog, kung naapoy trabaho sama nimo, so dili na gyud ka mo qualify as a solo parent, no? And lain siguro, pada siguro ta nga mga yun, depende sa inyong income, naaman ay lain po nga mga program, no? Ang DSWD, kanang ilang mga cash for work, kanang mga medical assistance siguro, o mga educational assistance, kanang 4Ps nga pwede ta makakwalify, suwayi kuno na og apply kay naa may lain-lain nga programa ang ato ang DSWD nga makatabang dili lang sa mga single parents but sa kanang mga marginalized nga mga individuals ug mga pamilya hasta ng mga head of the family. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Maayong adlaw ug amping mo mga suking tigpaminaw. Handumanan so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwat tampo. Taguan ako sa pangan nga Ali, 38 anyos. Kining maong kaagi dili ni ako. Kaagi kini sa akong mama nga si Mama Carmel. Iyaning kaagi sa batanon pa siya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong suwatampo, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, kahit maputi na ang buhok ko. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba na sa iyang suwatampo karon mo kining usa ka babay nga nagpuyo sa Naga City, Cebu. Ano ito matatampo nagdasangan nga Ali. Di ko musugot nga maulang ka na imong mauyab, Carmel. Nabuang na gid ka. Na ay arangan pagkabutang nga nanguyab nimo. Unya, anha kagyud anang lakiha nga way grado. Sir. Pa, ayaw lang ko rin yung buti. Mahal na ako si Samuel, pa. Basta kay di ko musugot. Magtuman ka man ganis imong gusto. Wa kagyoy mapaabot nga grasya gikan namong mama nimo. Pa! Carmel, huwag gusto si Papa ni mo na. Samuel, di ta magbuwag. Mahal ti ka. Dili sila importante nato. Ang importante atong duha ka kugma. Carmel, mahal sa kayo, tika. Pa! Pa, ano na
Biya ka man pa. Magunsa naman lang kuan ito. Gawa naman ka. Maniya pa ko, ma. Dili di ka pasagdan, ma. Carmel, na si Jerry. Ma, nganong niya na siya din eh. Siya maoy ni shoulder sa mga gastuhan. Sukad pagkamatay ni Papa ni Bo. Unsa? Mugawas lang siguro, Carmel. Samuel. Saan? Condolence, ma'am. Carmel. Salamat, Dong. Salamat sa imong pagtabang namo, ha? Naglibo kung unsaon ka na mo pagbayad sa imong kaayo sa among pamilya. Kaya tuod kay, aside sa nakagusto ko siyang anak, ma'am, may silang taong imong bada din ako. Jerry. Samuel, nga naman ka. Pait lang una-unaon. Nalayo ra kay kus kumingking ni Jerry. Nga mo ginagustuhan si mo ginikanan para nimo. Samuel, mahal ti ka. Naibaw ko, Carmel. Naibaw ko, anak. Dili lang gin malikayan nga maghuna-una ko. Kabisag ka nos, pwede ka mawa na ko. Unsaragod ko. Unya, doon na'y lalaking nagkagusto nimo. Nga andam ihatag ang tanan para nimo. Dili ko naong og kwarta, Samuel. Mahal kayo ti ka. Maong ayaw paghuna-huna ni Ana. Carmel. Ako, aron maningil sa utang si umong namatay nga bana, ma'am. Unsa? Doon na siya utang? Nakautang siya og dako sa una, ma'am, sa sugal. Nya, nisaan siya nga yarang bayran. Nya, pagkarungog na mo sa nitabo niya, ma'am, wala siya may maningil kay bawa mi nga mo sa kagulanan. Nya, usan mang kabuan, sukan siya pagkamatay. Maong ni ami aron maningil. Oh, sir, unsay may tabo kung dili na mabayaran? O, mapugos mi pagpapahawa ninyo din sa inyong bahay, ma'am. Kay kininyutan ninyo nga gitukuran sa inyong bahay, mao may iyang gihimong kolateral kung di siya makabayad. Oh, kinuok ko. Tagal lang sa muna mo sa simana, ma'am, ha? Kung di niyo mapitan og pagi, magpasensyahin na lang ta. Carmel, anak. Wa tay laing paagi kung dili si Jerry ra gyud, nak. Pero, ma... Imo ginang ipatigbabaw imong gugma ni Samuel, ha? O sige, pasagdi na lang ko. Unahan na lang na siya kaysa nako. Total, mas importante ba na siya para nimo? Unsa? Galibog ko sa akong buhaton, Samuel. Sakit ni alang na ako. Pero ako'y laing choice. Maong magpakasal na lang ka ni Jerry? Huwag makigbuwa ka na ako. Kung sa may mo desisyon, andam ko musabot. Kung sa may tanaw ni mo nga, mas makaayo ni mo. O para sa imong inahan, dili ko mupugong. Sakit man sa kong buot, pero ako'y mahimo.
Kay kung anhi ka na ako, dili ko makasulbad sa iyong problema ni mama ni mo karon. Samuel! Carmel, salamat sa Ginoo. Asawa tanag ka. Day, naibaw kong huwag ka mahigugman ako. Pero, andam ko magpaabot na higayon na, halay. Bisag usap ka daw kay. Jerry. Mahal ta kay ka, Carmel. Isaad akong dili o dili ka pasakitan. Pangkaon tagyog ka. Sukat ko nga gikasal. Wa na gyud magparamdam si Samuel na ako. May nadungog kong balita nga nilarga ko no siya sa Manila. Mahal ka ay ka, Samuel. Ikaw unta ang gusto na ko ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Mabdus ka, day? Oh, Jerry. Wa na ko tungahi sa akong binuwang sakit. Oh. Maong na nagpalit ko og pregnancy test. O positive ko. Mabdus ko. Yes! Yes! Papa na ko! Hoy, Carmel. Serbisyuhi po ng imong bana, oy. Abusar naman ang imo. Siya mo'y gusto, anak ma. Duha na katuig ang inyong anak. Pero ikaw, wag yung kagipakita ang kausaban. Haon sa man, nagsige lang yapong kaghandom atong Samuel. Ma, ayaw na lang kog sermoni. Nahitabo naman ang gusto ninyong mahitabo, di ba? Nagpakasal ko sa lalaking gusto ninyo para nako. Pinangga ka ni Jerry. Og buotan siyang pagkabana nimo. Way rason nga dili ka magkagusto niya. Dili siya nako, mahal ma. Hoy, Carmel. Ayaw sobrahin ang imong pagpakabuang, oy. Minyo ka na og may anak na mo. Maong pagtarong na. Kay dili ka na bata. Hangtod karon. Ikaw paghihapon ang niasa kong kasing-kasing, Samuel. Husto si Mama. Minyo na ko og may anak na. Dili na makatarunganon nga maghandom pa ko ni Samuel. Nga pila na katuig nga wa na ko'y balita pa niya. Panahon na nga ilubong ko sa kalimot ang tananamo ni Samuel.
Magmerkado ko. Ha? Uy, ako lang na okay naman ba? Mabasa ko trabaho ron. Pasin gikapoy ka, pahuwi lang. Tibuok adlaw nga naara ko sa bahay. Usa pasagdi ko nga mamawi nimo isip imong asawa. Day, Carmen. Usa gusto nimong atong sudanon para sa panihapon, ha, Jer? Bisip kung saan, Day. Basta ka ng specialty nimo. Malipay na kung makatilaw si Mulinoto, Day. Day, salamat ha. Sa unsa? Nga, imong gihatag higayon ang imong kaugalingon ha. Nahibaw man ko ba? Wa pagyud kag gibati gugman ako, Day. Ug nahibawsad ko. Napugos na ka sa pagpagkasal nako. Pero unta, Day, imong makita nga pinangga kay tika ug ang atong anak. Ug andam kong buhaton ang tanan, Day, para ninyo. Unta, makita sa nimo, Day, nga angayan ko nimo. Jerry. Ay, mag-isda na lang kami no para di panihapon. Puol man sa dugsigig baboy. Kumusta? Oh. Samuel? Kalahi na sa iyang pamustura. Layo ra ka sa una. Carmel, guwapa mangyapon ka? Kadako na sa imong kalainan, Samuel. Naningkamot ko, Carmel. Para nimo. Samuel. Isaad ko sa akong kaugalingon nga. Kung maarang-arang nga akong kahimtang, balikon tagit ka. Pwede mo nga isa mong number? Samuel. Nag-text sa Samuel ako. Makikita ko na siya. Ginoo ko. Kung sa may akong buhaton. Bisag minyo na ko pero gimingaw ko ayaw ko ni Samuel. Dili ta mahimong magdugay, Samuel. Tingalig mahibong si Jerry kung nganong nadugay ko pa uli. Carmel, gimingaw ko ikon. Samuel. Oh. Samuel, dili ni sa ako. Huwag ka ba din muna ko? Samuel. Pila na kay gayon nga sekreto kaming sigigkita ni Samuel. Nakonsensya naman ko kang Jerry. Dili mahimo. Kinahanglan putlon ko ning akong kabuang. Dong, mulakaw sa ko. Nakikita na sa ganiya. Jerry. Naibaw man ko, Day. Sige mo kita niya. Sa imong ex nga si Samuel. Pero gipasagdan talang ka. Pero di na ako magwanta, Day. Nga imo ning balik-balik kong buhat na ako. Nagpaabot pa ko. Nga putlo na nimo. Kuno sa may naan ninyo tuot kay minyo na ka. Doon na naman tayo mga anak. Pero, nagsigig hapon mo kita sa hilom. Jerry. Day, sultihil ako tinoo, Day. Kung di gadi mo kaya. Kaya andap kong ihatag di mo kagawasan. Malipay lang ka. Ayaw lang kong buwanga, Day. No, sorry.
sorry. Don Jerry, pasaylo ako. Pasaylo ako, Don. Nangayo og pasaylo si mama ni Papa kaniadto. Og nisaad siya ni Papa nga magbag-o basta dili lang siya biyaan ni Papa. Nagsinaaray nga magsugod sila bag-ong kinabuhi og kalimtan kung unsa may nabuhat nga sayop ni Mama. Og napun-an ilang anak nga mao ako. Og akong maguwang pod nga lalaki. Minyo na day ming tulo ka man nagsuon og doon na say mga anak. Og malipayon kaayo ming makakita sa akong mama o papa. Nga bisag mga tiguang na, pero sweet gihapon kaayo alang sa usag-usa. Murag yung mga batanon. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higala ang suwat tampo ni Ali nga nagpuyo sa Naga City, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, kahit maputi na ang buhok ko. Ang maong kaagi, gibatan ng duwa sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamausap, mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handimanan sa usa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag